May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo kang Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 hangtod sa 19. Mao gani ang ebanghelyo nga napulo ka sanglahon na hinabi ni Hesus. Of course, layo sila nagsinggita o Ginoo, ikaw maluluyon magyud, ayuha kami, no? Tambali kami, ayuha kami. Paingon si Hesus sa Jerusalem, inubanan sa iyang mga disipulo o apostoles, o sila niagi diha sa usa ka lugar sa kaniyang mga Samaritanhon na lugar, paingon sa Jerusalem. So, brothers and sisters, makita nato diri ang istorya sa pagtuo, no, sa katuntuang nagsagita. But naghisgot gihapon og kanana ang pagpasalamat kaysa napulo usa ra ka buok ani balik nagpasalamat og Samaritanhon pagayod, no? So, muadto kita sa ebanghelyo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang pagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya sa napulo ka sanglahon. Nagpaantaw sila og nanyagit, Hesus magtutudlo, kaloy intawon kami, no? Hesus magtutudlo, kaloy intawon kami. So si Hesus ug iyang mga apostoles nag-agi diha sa utlanan sa Samaria o Galilea, kay bisan tuod og kanang dili sila kanang ginadawat sa mga Samaritanhon, kay kontra magud ang Hudiyo man si Jesus og mga Samaritanhon. But layo na kaayo og di sila moagi sa diri nga agianan, kay kung ugali di sila diri moagi, dito sila agi sa Jordan, layo kaayo paingon sa Jerusalem. Og na paingon dito sama sa istorya sa ebanghelyo nga hinabi nila kanina pulo ka kanang sanglahon, no? Napulo ka sanglahon, dili sila tanan Hudiyo, kay naa may usa ka Samaritanhon, o na nagdungan sila og panyagit nga Hesus magtutudlo, kaloy intawon kami. Nag-usa sila sa pagsyagit, sa pagpaayo, pangayog, kaayuhan sa ilang panlawas, no? Kung dili day pareha kamo o kanana ang nationality, o dili kamo pareha nga mga katawhan, no? Kontra day kamo sa ini day panahon na nga mangayo og kanana ang kaayuhan sa panlawas, mag-usa day sila, no? Nag-usa og labaw sa tanan, nausa sila kay pareha sila o kanan ang sakit nga sanla. Sa unang pagbasa, brothers and sisters, sinaaman naayog gayud siya kay nagpatuo siya, ning tiglom gyud taon siya sa suba nga Jordan kapito, og naayo siya sama sa usa ka kanang panit kuno sa kanang bata, no? Kanipot sila nanyagit o nagpakiluoy sa Ginoo. Apan, brothers and sisters, kanana ang unsay gitubag ni Hesus nga gasyagita man sila pagpaayo kanila. Ang tubag ni Hesus sa bersikulo 14, nakita sila ni Hesus o giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari o samtang kuno diha sa pasila sa dalan,
nangaayo sila, no? Nagpaingon pa sila dito sa pari para magpahiling, nangaayo sila. So brothers and sisters, diyan mo makita ang ilang pagtuo, no? Ang ilang pagtuo mo gyud nakapaayo kanila, no? O nakita nila nga unsa gayud ka kanang ang unsa gyud ang kanang pagka maluluyo ni Hesus sa pag-ayo. Ug ngani wala si Hesus nga kanana ang duulan niyang mga sanlahon ug iyang hikapon sama sa iyang pagtambal ug panambal sa uban nga higayon, but iya lang ingnan nga lakaw adto kamo sa pari, sa inyong pari o sa pari ug asa ba kana nga pari pagpahiling kamo, no? Kang Moises nga pamaagi sa Levitico kapitulo 14 bersikulo 2, kung ang usa ka sanglahon kanana ang naayo na siya, kinahanglan hilingon siya, no? Kinahanglan i-verify sa usa ka pari nganuman kay ang pari man ang makapa moray gitugyanan ini nga mag-verify. Kay sa una magun nga panahon, brothers and sisters, ug magsakit ka, gimaldisyon ka sa Ginoo mo ilang pagtuo. Labi na kaning sanla nga wala nagyud kaayuhan kani ang ilahang sakit, grabe gyud kaayo kuno ang ilang kasalanan. Muna kung petag maayo sila kisa may ilang duulan para mo istorya o mo declare nga naayo na sila, di ang pari gayon. So ang pari mo ilang giyatuan kay mao may instruction ni Hesus para magpahiling. Tuon nahiling sila sa pari kay mao manigi nabatasan og ilahang gisunod sa balaod ni Moises. Kay diha sa pagpahiling musunod man dayon ang pag-offer o ganana ang gasa o offer o thanksgiving diha sa simbahan. So brothers and sisters, kanipong pagpahiling kung tanaw ni mo nganong sa pari magayon kay mao man ni gitawag og integration para mauli siya dito sa ilang komunidad diha sa simbahan, komunidad sa ilahang diha sa ilang lugar, sa ilang lungsod o sa ilang syudad o labaw sa tanan, ma-integrate sila balik sa ilang pamilya gawas sa ilahang mga komunidad. So mabalik sila, makapuyo sila og normal nga kinabuhi naayo na sa ilang mga kasakitan. So integration dayambot pasabot nini. So brothers and sisters, pag nakamatikod ang usa ka Samaritanhon, ning balik siya, no? Ning balik siya dito kang Hesus. Ang usa kanila sa pagpakita nga naayo na siya, may balik ug nagdahig sa Dios sa kusog nga tingog, no? Mihapa siya sa tiila ni Hesus ug nagpasalamat kaniya. Kani usa ka Samaritanhon, asa man ang uban nga mga katawhan, siguro ang uban niya nga kauban nga siyam Hudiyo siguro, asa man ang mga Hudiyo, Samaritanhon naman ni, no? Kani aksyon niya nga nibalik siya ug nagpasalamat, naghapa, nagsagita ug nagpasalamat ug dako sa Ginoo. Mao ko ni aksyon niya, brothers and sisters, nga makita og unsa gayud ang ihang faith, no? Nagyo aksyon. Ang usa ka aksyon niya is pagpasalamat. So brothers and sisters, nganuman sa ihang kananaang pagtuo, diyan nato makita nga nagsalig gayud sa Ginoo, no? Nagsalig gayud sa Ginoo siya ug dako nga ang Ginoo gyud may nakapaayo sa iya. Gituman gayud niya ang tanan uban sa katong siyam nga wala magpasalamat, gituman nila nga niadto gayud sila sa pari ug nagpahiling. Tanan-tanan igituman nila, but siya ang iyang pagtuo nga nay aksyon. Nagpasalamat siya ug tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo, iya kaning gipakita
no? Brothers and sisters, kani nga magpagpasalamat, kani nagpunting pun sa ato ang kaugalingon, ngani sa ato ang kinabuhi, wala na to mahibaw nga naa de daghan kayong gihatag sa Ginoo nato. O kung nag-ampo kita, iyang gitubag sa ato ang pag-ampo, but wala na to ma-recognize, wala na to malinggati. Kung wala na to maringgati nga iya day sa Ginoo ang gihatag, uban na to nagmahay ang ilang pagtuo nga wala tatagai sa Ginoo, wala ta tubaga sa Ginoo. Apan gitubag kita, brothers and sisters, mo nang wala kita magpasalamat. Remember sa ato ang pag-ampo, tuloy nga pamaagi nga tubagon ta sa Ginoo. Tubagon ta nga sige, go, pwede na ang imong gihangyo, okay ko ana. Nabi ang pagtubag nga ingon ba siya nga taga sa ayaw sa kanang buhata, magpaabot sa kita, no? Kana na ang silang ayaw lang sa pagbuhata, paabot lang, pasinsya lang. Kaya atong pagtuo de gawas sa kanang pagtuo nato nga kana na ang pagsalig nato, na day pud nga kinahanglan ta magpasinsya. Kay na ay pagampo nga kana na ang paghulatsa. Una po'y pagampo nga ayaw buhata, dili yun, no? So brothers and sisters, mo nang pangutana karon sa ato, nakakitay na tubag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi sa gatong nangagi na, o wala na to maalanggati, wala na to mahibaw nga gitubag man kita sa Ginoo. Ngani ang pag ingon nga ayaw sa buhata, tubag man sa Ginoo. Ngani ang pag-ingon sa Ginoo nga ayaw buhata, ayaw dili ko mo sugot niya na, tubag man gyapon sa Ginoo. Usay gud ang ato ang pagtuo nga ang tubag sa Ginoo kanang positive, mo'y gusto nato nga kana na ang mo atong gipangayo diretso nga tubagon ta, mo na atong but pasabot og tubag na may tubag sa Ginoo nga dili angayan para sa ato na tubag man na mo yung gisag no na mapoy tubag nga dili kita ready, so tubag man gyapon na. So brothers and sisters, kani mismo nga ehemplo sa usa ka kanana ang Samaritanhon nga nagpasalamat, gitubag gyud siya, mo nang gadagan-dagan siya naghapa og nagsagita salamat o Ginoo. O siya mismo sa versikulo 17, unya mingon si Jesus kaniya, dili ba napulo kamo nga nangaayo? Hain naman di ay ang siyam. Nganong kini ramang langyaw ang mibalik aron magpasalamat. Og mingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo, no? Nganong kani ramang langyaw ang nagpasalamat. Usay kita bitaw kana na ang dugay na ta sa ato ang pagtuo, dugay na ta sa ato ang simbahan. Usay kita kumpiyansa man ta kayo ang mga bag-o noon nga kanang dili kayo pa swito sa ato ang pagtuo, sila pa noon ang medyo makita nato nga arisgado gyud kayo ang ilahang pagtuo diha sa Ginoo, no? Arisgado gyud ilang aksyon, ilang pagpakita, labi na sa pag-operar diha sa kalihukan sa ato ang simbahan. But kita kumpiyansa kayo, no? Daghan natang pasumangil usahay. So brothers and sisters, ingon siya tindog ug lakaw. Sa may but pasabot og tindog ug lakaw, no? Tindog kanang be firm, kanang na ang confident kay kining imuhang ginabuhat, imo makita pa daghan ba ayong mga buluhaton sa Ginoo nga ipakita kanimo. Gikinahanglan nimo nga kanang imuhang kananaang atubangon ang muabot nga mga panahon, labi na sa
imong pagpanaw, sa imong pagtuo, daghan kayong mga pagsulay. Siya tindog ug bangon. Kay mo kaning sinugdanan sa imong pagtuo. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo, nakaayo sa imong kinabuhi. Ang imong pagtuo mo'y nakapadayon sa imong kinabuhi, nakaayo niini. Naibalo ka itong siyam, unsa may hinungdan ato nga wala man sila magpasalamat, wala nila mahimot wala nila makita ang ang katuyuan sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili naman katapusan na to nga giayo sila pisikal. Ang Ginoo di ay magpadayon og ayo kanato sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Muna siya tindog, lakaw, atubanga ang kinabuhi nga daghan ngayon nga pagsulay. O mao kani makapaayo kanimo, unsa may pasabot niya, mao kani makaluwas kanimo, makahatag kanimo ug makapadala kanimo didto sa kinabuhing dayon. Ug magpadayon kini nimo kay imo mang nasugdan ang imong pagtuo, nan kani mo'y makahatag kanimo og kaluwasan. So, mao ni ang wala makita sa siyam nga mga sanglahon. So, imong nakita. Kita usab, mao usab unta atong makita, no? Usahay daghan kayong grasya sa Ginoo nato. Taman la diha sa grasya ang atong makita. Labi na grasya sa kabuhong sa probinsya sa Ginoo. Ba't dili nato makita? Unsa may pasabot niya na? Ang atong pagtuo mo'y giatiman sa ato ang Ginoo. O kanang pagtuo, iya kanang isustinto nga magpadayon para kita. Maadtos kaluwasan ang atong kinabuhi, matabang nato sa uban. O atong kinabuhi, makapadayon pinagi sa pagsangyaw usab sa maayong balita sa uban. O nining higayon na kita, brothers and sisters, makadayon dito sa kinabuhing dayon uban sa atong mga igsuunan nga atong gisangyawan sa maayong balita. So brothers and sisters, salamat kayo og ato ang tapuson kini sa atong pag-ampo. Ginoong Hesus, tagay kami sa grasya nga kami dili na gyud mapakyas nga makita namo ang imuhang gugma pag-atiman kanamo, pag-protect sa amo, hatag kanamo og kaluoy diha sa amo ang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Bisan tuod sa among pagka mahuyang ug makasasala, ihangyo namo sa imo Ginoo nga pun-a kini sa kasing-kasing, na pun-a kini sa imong grasya diha sa among kasing-kasing, ug puno sa kaluoy. Kami nagpasalamat kanimo nga unta dili na unta kami maka sala pag-usab, nga dili na unta kami mga diskontinto pa sa amo ang kinabuhi, apan mapasalamaton unta kami kanunay nga pinagi sa imuhang pagtubag sa amo mga kanang pag-ampo. Gitubag man karon dayon o gitubag o maghulat pa kami kay napay imong giatiman kanamo o giatiman sa ubang mga katawhan, o labaw sa tanan nga usahay dili na umadawat, imo mangyud kaming pugnan sa among gipangayo kay dili kana maayo para sa amo. Magpasalamat unta kami kanunay nimo o Ginoo, ug kining tanan makita unta nimo kay imo magyuning kabubuton ug amo ug kaayuhan. Kaning tanan among gipangayo pinaagin Hesus
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.